bahino na ko ni akong wali karon sa duha ka bahin. Primero, tuguti ko pagpasabot sa gitawag sa in English paog context. Nganong gahisgot ang Ginoo karon og suga nga dili kinahanglang taguan. Ikaduha, ang mga pamalandong ug unsay mensahe sa ebanghelyo diha sa atong kinabuhi. Walay magdagot og suga aron lamang taguan sa gantangan og ibutang ilawom sa katre, kundi ibutang gayud kini sa tungtunganan. Kamo mga batan-on, paminaw mo ani kay wa na mo kaabot sa panahon nga wa pa tay kuryente. Kamo nga nabata og diha nay kuryente, di ta kasabot aning unsa ning suga nga ibutang sa tungtunganan. Ingon ini, ang bay sa karaang mga Hudiyo, pag-imagine mo kanang karton nga gikob, kanang karton go sudanag mga aniho, kulapo. Inga nagporma to ilang bahay, di pa rin ang ato karong daghag style-style, apay mga attic, na apay mga unsa pa diha. Ilang bahay kaniadto, murag og nganing lamisa nga gikob. Unya hinimo to sa pinagahi nga juta. Murag goon ba? Yan nagporma. Unsa usamay nakapalig-on sa ilang bahay, ilawom sa pinagahi nga juta, utangan to nilag mga ligon-ligon nga kahoy. Kung dito makita itong kahoy, ang bake nga clay, mao imong makita. Unya, of course, na ay atop. Kaya imagine ng karton nga gikob nga ng lamisa. Muna ilang bahay, sa ibabaw ana, muna ilang mga buwaranan, og na sila ipang buwad, na sila mga kahoy nga ay butang ato na sa babaw. Unya, gagmay matog bintana ilang mga bahay. Gagmay bintana. Jamoy jelose, wa jamoy ka na mga prena ato, mga sliding windows, wa. Gagmay nga mga bintana nga mga kwadrado. Unya, kay gagmay mga bintana nga kwadrado ilang bahay, ngilod sa suod, ngit-ngit, wa may kurente. Way kurente. Kung sa ilang mga bahay kaniadto, di man pareha karon nga naay mga kwarto. Inigsod mo, kabantay mo itong sa laing bahin sa ebanghelyo na ay silingan nga nangajog pan kahing abot ilang bisita. Diba, ingon agtagtungod na tuog na mga anak, na tuog na pamilya, adyaw na kong sa muka. Kita karon kay tagsa naman tagkwartog muuli na tong anak og alas 2 na kadlawon, na siya kaugali yung kwarto di na ta madisturbo, di ba? Sila sa una, wa moy kwarto ang ilang suod sa bahay, magpasad na sila tanan ana. Mo nga inigabli sa pultahan mo karaw na madisturbo tanan og nay muuli gabi kay galinya ra man na sila ini pangatuog. Nasabtan ko? Karon adlaw o gabi samay maglandag sa ngit-ngit nga bahay kay mura ra man nagkahon nga gikob ilang bahay gagmay bintana kanang suga nga gitawag kaniadto og lamparilya. Na sa may lamparilya gamay nga lampara katsila man na gamay nga suga lamparilya way gas sa may ilang isuga oil. Mo bitaw to mga bajing danghag nga nahutdag oil, nahutdag lana. Kanang maong suga asa man na ibutang? Ibutang na sa gitawag sa in English og strategic place sa bahay. Ibutang na nila diha sa usa ka haligi o usa ka tungtunganan nga madanagan ang tibuok bahay. Mauning sa ebanghelyo karon aron masabtan nato. Ingon din hiwalay magdaig og suga aron taguan sa gantangan o ilawom sa katri kundi ibutang sa tungtunganan aron madanag o makit-an sa tanan. Pilion nila ng parte sa bahay, ingon ani kinta nga kwadrado, ibutang nila ng suga sa usa ka dapit nga diin, malandagan sila adlaw o gabi. Nakasabot mo sa kontekst sa ebanghelyo. Mauni gigamit ni Jesus karon nga sumbanan or imahen pa sa iyang paghulagway natong mga Kristiyanos. Nga kita di ay murag mga suga nga makahatag og kahayag ngadto sa ubang mga tao. Unsa may buti pasabot pag-ingon sa Ginoong Hesus nga kamo ang mga suga sa kalibutan ug suga sa katawhan.
Gipahinumduman nga kita mga Katoliko, kita mga Kristiyano, di mahimo nga ang atong pagtuo taguan. Mura nig suga nga kinahanglang dayag. Kinahanglan nga ang atong kinabuhi murag suga nga makaiwag sa ubang mga tao. Ug di mahimo nga ang atong kinabuhi sirado, but dajag. Sa in English pa, our Christian life must be obvious. Sabot tag-obvious, diba? Obvious rin kakaajo. Obvious rin kakaajo nga hingangay. Tataw sa uban. Unsa may implication ani sa atong kinabuhi? Buti pasabot, pag yun ni Jesus nga walay magdagot og suga, aron taguan kunili ibutang sa tungtunganan, nga ang atong kinabuhi ug ang ato nga maayong binuhatan makagiya ug makaiwag sa ubang mga tao. Mo nga hagit sa atong ebanghelyo karon, giunsa man nato sa atong kinabuhi nga mamahimo kita nga iwag sa ubang mga tao or makahatag kita glamdag sa ubang mga tao pinaagi sa atong pagkakristohanon. Kung asa ka gibutang sa Ginoo sa imong pagkakristohanon, paningkamot nga mahimo ka nga tinuod nga Kristohanon, dili lamang sa imong uniform, dili lamang sa imong sutana, dili lamang sa imong habito o unsay religious organization nga imong giapilan, kundi ang labing importante ang atong kinabuhi. Munay but ipasabot ni ana. Aron mahimo tang suga panalitag minjo mo, kay minjo mo, adyaw mo kauaw magsuot sa inyong wedding ring. Aron ang mga tao miyog minjo, di na ni pwedeng kawaton. Di na ni pwedeng nga saniton. Aron makapakita ta nga kita kahayag sa ubang nita nga di makaog iro ang atong batasan. Muna na dyan ang mautaha. Kaya kanang iro, mukaon ko nagpanos. Mukaon ko ng iro og bahoon sa ino nga matay ni tawhana. Di mamakaog iro ning gawi. So di na kamahimong kahayag. Nga naman di na makamahimong inspirasyon sa ubang mga tao. So gipahinumduman kita nga ang ato nga mga maayong buhat, mauni suga nga magasiga nga to sa uban. Pananglitan o Kristiyano ka nga maestra or maestro, kana makakita imong mga estudyante nga Kristiyanos din ni si ma'am o Kristiyanos din ni si sir. Pananglitan og pari ka, ang mga tao makakita nga sus makakita ta aning paria, mura man tag makakita pod og unsa kanindot ang kinabuhi nga naa tas Ginoo. Pero kadungog ninyo sa wali, sa pari mo, samot mo ka impierno, kay di mo, kanunay ra mong gikasab-an, kanunay ra mo nga giinsulto mo ba nagasangyaw sa pulong sa Dios? Di na tamahimong suga. Kung sa atong bay, malipay ang atong mga anak, malipay ang ato nga mga apo, malipay ang atong mga binazi, malipay ang atong mga mansamong, og mulakaw ta. Unsa mo yun sila piskayag, di na tumuuli. Di na tasuga. Kaya nga naman og naata sa atong bahay, ngiob man ilang kinabuhi. Og ngit-ngitan ang ubang mga tao nato nga mas ikalipay nilag mawa ta, mas ikalipay nilag di ta nila ikauban, wa na ta mahimong suga. Nga naman, wa naman ta makalamdag sa ilang kinabuhi. Kung negosyante ta pananglitan, kung negosyante ta, aron makapakita kita nga ang atong suga naa gasiga, ipakita nga kita negosyante nga Kristohanon. Nga unsa may but ipasabot og negosyante nga Kristohanon, maningkamo ta nga honesta diha sa atong pagpamaligya aron mahimo tang iwag sa ubang mga tao. Gipahinumduman kita sa ebanghelyo karon nga ang atong kinabuhi iwag sa uban. Nya mao nay usa ka kalbaryo
kung ang atong kinabuhi di na mo lamdag o di na mo siga sa ubang mga tao. Mabito to, nawali naman ninako, nakahinumdum ko. Dahil grupo sa mga pari nga Bulanon nga retreat dito sa Bangkok, Thailand. Unya, human sa ilang retreat, gator man sila, hingato silang mga Buddhist temples, dagko magkaayo na yung mga templo. Unya, usa sa mga restrictions dito, kung maato ka sa Buddhist temples, di man ipasud na yung mga sapatos o chinilas, ibutang na sa gawas, kay na may carpet dito sa sud, hinlo man kaayo. Dahil usa ka pari nga palit og bagong sapatos, kay una pa po itong pag-abroad niya. Pag ato na sa templo, dito sa Buddhist temple, nakiglantugi siya, kay isa laging isod, ang isang sapatos nga mahalon, kay isang mawa, kay daghang kong tao, sud gawas ang mga turista o mga pilgrims. Kiingnan siya sa curator, kanang in charge sa gawas, og shoes and sandals are not allowed inside. Dipirti ni siyang lalis, kay isod lagi ni siyang sapatos, kay mahal, unsa kawaton. Ingon siya agpari, og, can you guarantee that my pair of shoes is safe here outside? Kaya bumog sa gitubag sa curator, ingon ang curator, don't worry sir, there are no Christians here. Kristiyanos na makawatag sapatos ato. At sa kaguol sir, why mga Kristiyano din di mawa na yung sapatos. Og muundang na ganita, og di na tamahimong lamdag sa uban, muratag suga nga napaong. Magipahinumduman kita sa Ebanghelyo karon, ipakita ang mga maadjong binuhatan, dili sa pagpaghambog, kundili sa pagdasig sa uban. Ipakita dili aron pagpasiatab sa imong kaugalingon, kundili aron madasig ang uban nga moingog, naa lagi Ginoo ning tawhana. Og moingon sila, piskaya o parehas paguniya, Kristiyano lagi. Kristiyano nga pare, Kristiyano nga government employee, Kristiyano nga barangay tanod, Kristiyano nga security guard, Kristiyano nga madre, Kristiyano nga lay minister, Kristiyano nga estudyante, o Kristiyanos nga tigkubkob og kanal. Huwag dihang dapita, malipay ang uban sa tumaayong kinabuhi ug maayong panigingnan. Amen.